Marcos Kapitulo 4. Og misugod na usab siya sa pagpanudlo sa daplin sa dagat. Og didto midugo kaniya ang usa ka dako gayud nga panon sa katawhan. Sa pagkaagi nga misakay siya sa sakayan og milingkod sa dagat, og ang tibuok panon sa katawhan didto sa yuta daplin sa dagat. Og siya nagtudlo kanila og daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Og siya miingon kanila sa iyang pagtudlo, "Pamati kamo, ania karon, ang magpupugas milakaw sa pagpugas." Og nahitabo nga sa nagapugas siya, ang usa ka bahin sa binhi nahulog sa daplin sa dalan, og midugok ang mga langgam sa langit og nagtuka kanila, og ang uban nahulog sa kabatuan diin walay